buntag. Kalibutan, tibok kalibutan, bitaw, ayong buntag. Salamat Lord, salamat sa kinabuhi. Kamatang tanong buntaga, adlaw Huwebes. Duty malagi ko ron, atos San Isidro. Di pa ko mulakaw. Luto sa ko. Kamahaw. Commuter na ba ko ron? Good morning, tanan. Good morning diya sa Las Vegas. Ma'am Maripi. Good morning, ma'am. Salamat kayo, ma'am. Kita-kita naman tapohon. Sakto lamang ko, maridi na ang kuan banda. Dati lamang ko asa nilapit nagkita inig ka 4. Kaya lang datos ni agad akong sabot ka kay 1 man. Mga kalag-kalag. Ko kaya morning ya, morning ayok, morning ma'am, kaan ba ko kaya ma'am, salamat kaayo ma'am sa inyong morning pag-uban. Morning pagsulay ni mo lama tao. Ang mga pahimangno. Ang pagkampo. Iba na nakusipong biyahe-biyahe. Karon lamang si Manaha. Murarag pakanapin na ng taglubaran o alisya. Kalunis. Domingo, ako Galicia, pagkalunes, pagkalitos po miss, aming gagaw ng taliwan, pwedeng sa barangay, pwedeng tusbay, pwedeng Mama Mary. Tatana po sa gagaw, ari na po sa Isidro, napupudaanin, ang gatong tulumanon. Sa kudaan ron o pamahaw na ng mga suliktos. Ikaw na mo. Napod dinis tagay. Napod dinis yung karoon ng duty. Duty na si Jaya alas 11. Luto ko daan sa kumulakaw. Nakaw ko ron mga 7. Tapos ko dito doon sa kuan pensyon. Magkaroon og taman sa Isidro Sabado larga na po ko atong Galicia kay mawani atong tulumanon. Tulumanon, adlos mga santos, adlos mga kalag, adlos mga kalag, ang lula, kadako na ang lula nga sayang ni tay si Eleuteria Uri Rato. Ang nanay-nanay, ang lolo-lolo, si Anhing Lolo, Sergio, Tiuban. Mampili sa taghap.
Morning ma'am, baka ning ulit sa Bilar ma'am, mga adlaw man ron, adlaw mas mga kalag. Morning nga, ma'am. January. Basta na makadiya sa US. Pag December. Good morning di ay, Ma'am Arlene Rolon. Salamat po, ma'am. Ma'am. Sara Laila Ami di ay, good morning. Basta ang panahon diha. Uwan o buntag, uwan o hapon, uwan o gabi eh. Mabil makabalo di sa Davao ma'am. Kumusta? Iwas ako. Palidya. Alanis Nisan, good morning. Gulay, saka. Karon Klain ako sakay ko. Pagdato di ko sa kapot taman sa Corelia. Sa Corelia to manhi nagkon ako. TBS. Hatad ko ang gudoy sa Corelia sa ari ko agi-agi. Surkat ko daras ilahang manukan. Surkat. Pakita rin lagi ilas ko ini lapit lapok na di ay na ilang tesikul bay sa hagyapong igagaw so unsang igagaw datos unahan na po rin siya so dani ilang bunso si Ando Bernaldez na lang tayo kasi cool ay lang bahas ubos to shortcut ko daan eh napok mo di ay noon nabay ko silang manukan mas daw-daw-daan eh pero may kanaw napok sana ni wala din yung mga bahay nagsili naghana kuya sili parang sili
picture ako haning video di ko hilabot. Higo ako nilabay. Kaya nagsili hilabzan. Dapat ay sewete. Ay, tinaukay ng ilang igsabungay. Tao. Tara. May radyo. Sikat. Baklay. Ay, ano kan. Radyo man. 5 minutes later. Manglimpyo si Dekuan eh. Yes, nababo na po. Kaya wagkuhan ko, magluto ko o sinigang. Sinigang ko. Sinigang. Mahilig sa puko. Ang bas na ning balik-balik ng panilig kaya niya mga magkumahas mga bata. Mahilig sa puko. Luto man ko. Sundan ko palimig. Ngayon yung bahay na nagagrasya. Bahay na nagagrasya mo na nagasilhid. Mga silhidun. Tapos grasya, nadaghan. Di mahurot. Mga dani, maglibog siguro dani sa una pa doon. Pati gagawang nadani, may jacket. Maglibog ko na si jacket. Maglibog sa sikilig dagat yung silhid. Muni, pasabot na. Bahay na. Nagagrasya. Nagagrasya magkapaw-apaw. Tinunod man ko nilang bahay, nagagrasya. Dagang sinigang. Sinigang. Sinigang, imbis kay tangkong, may tangkong, pulyo na lang isabon. Basta dahon. Basta lasang sinigang. Obra, talong. Talong raog. Repolyo. Bulat na po. Bulat na po. Luto. Magluto ko daan. Mga man ko taas. Kaya na ko yung service taas. Avocado. Hinggang with gabi. Dara. Reels. Sinigang. Dili tangkong gisagol hari polyo. Bot-bot na pod si Manang. Ready na. 5 minutes later. Singulog balik, timan eh. Kaya nagdado po nasbay, ho na. Ha? Yung mga timan na butahan. Sayang nga, lagi na pa ibakas na bilin. Kaya angas kwarta, oy. Ha? Yung mga timalaan kayo. Tigumon pala din ah. Tigumon? No, panahon sa.
Mga 3 years naman siguro po ni Dani di ay. 3 years, 4 years. 2 years naman ko gioperahan Dani naman eh. So pag-opera dihan na po ni murag tubuan na po pero sayang ko kuan. Ang bati dong. 5 minutes later. Lain taon, manang, anak ko, pauli na ko. Gwa pa yung mga bata, dito ko mauli.